and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salamat. Oh, nga naman kalo. May problema pa? Abi, Alo? sultihi ko sa tinuod. Saan salo? May relasyon ba kamo ni Andy? Kuan lo? Apo. Pasaylo ako. Lo? Nganong sinahita po? Nganong mihila ka? Sultihi ko lo. Ngano? May nahitabo pa ni Dina. Pero, si kalaputan ni Andy. Ngano nga? Likayi na si Andy. Ha? Unsa lo? Nasayon kong lisod. Suod ka mo kaniadto pa lang. Usa pa. Silingan pa yun nato siya. Apan na apo. Ngano lo? Habi. Ngano kinahanglan akong likayan si Abay? Si Andilo. Ngano di ay? Unsay naa? Tungod ni Ma'am Dina. Ngano si Dina lo? Aron katagan siya og daan. Ngadto kang Andy. Kinahanglan ba yun nga likayan ako si Abay lo? Wa malilong kanimo. Nga nakagusto ang apo sa tong amo kang Andy. Ug tungod anak likayan ako si Andy. Abigail. Wa ka mo'y relasyon ni Andy. Dili ba? Lo, Buhatay kini. Alang sa usan mo kasuod nga higala. Alang kandina. Masakiton siya o kasing-kasing apo. Nakasaksi ka yun sa nahitabo ni kaganina. Dili siya mahimong masuko, mag-uol. Bisan gani ang sobrang kalipay. Ginili ka niya. Makaako ka ba di ay unya sa pagsudong kang dina? Nga mamatay tungod lang sa kaguol? Ngawa niya makuha ang lalaki nga iyang gusto, apo. lo, Dako kitag utak kabubutuon kanila, apo. Unsar ba ka ng butanga pa? Nga bugti sa tanan nilang nahimo alang ka na to, apo. pero lo, Alang kang Dina. Alang sa iyang kaluwasan. Maluoy ka sa suod mong higala, Abigail. lo, Dili na mahimong masundan pa ang nahitabo ni Ma'am Dina kaganina, apo. Kay mahimong ikamatay na niya kini. Busa. Kung unsa makanang inyong nasugdan ni Auntie, utla na ka na. Paubos, apo. lo. Magpaubos. Kalisod. Kalisod. Ate. Well, someday love is gonna lead you back to me. Pasaylo ako, apo. Pasaylo ako no galing. Sobra ra ang gipangayo ko kanimong pabor. Pasaylo ako kung gisakitan ka, apo. Lo,
Niya siya. Wa ko niya piyagi. He's here. Kanindot ka akong sa matag buntag sa akong pagmata. Ikaw ang kanunay na akong makita. Ang una na akong makita, auntie. Gusto ko siyang duulon siyang himutangan. Nakatug siya sa sofa ning lawak sa ospital. Gusto kong magpaduol siyang tungod. Gusto kong saman ako. Ang ako sang panakway ang una niyang makita. Ug nga ikalipay usab niya kini. Oh, Dina? Dina? Asam ka, ha? Nga man ako mga mong hidanan. Muadto ba kas banyo? Sorry nga, nakatawag ko. Ay, di ko maayo nga bantay na. No, it's not your fault. So don't be sorry. Gusto lang kong Mag-CR? mapaduol mo. Ha? O saman, may isugo ka? Kun mao? Thank you. Hindi ka kus. Dina. Thank you sa pag-unong nako din sa ospital. Thank you so much. Way sa pa yan ay. Unsay imong ganahan kanon, ha? Basig gigutom na ka? Or giaw ka? Gusto kag tubig? Or unsa man? Wa, Ha? Unsa man day mo? ikaw. Your presence is enough, Andy. So thank you. You're welcome. Oh, we are home, Apo. Kaya ti, ako ablihan ang pultahan, madam. Ayaw na, Juan. Ako na. Kadiyot lang din, ha? Una kong manao, garon. Madawat ka. Thank you. Dali. Kupot sa kong kamot. Inailas pa ka naog, ha? Thank you. Iho, sa dili ko pa ikaw ipahatod ni Juan sa inyong gipuy-an, tuguti nga pugngan taon na ka alang sa paniud to. Uy, dagang salamat, ma'am. Pero, dili na. Espesyal ang akong gipaluto karon. Ug labing siguro ganahan ka gyud nga mokaon. Salamat, ma'am. Pero, Oh, there she is. Abigail. Oh. Siya ang nagluto karon. Maayong pag-abot, Dana. Madam. Andy. Andam na lamisa alang ninyo. Siya ang kusinira karong adlaw. Abi. Andy, let's go. Gigutom na ko. Wa pa ko magkakaon sukat ganiha dito sa ospital. Din... Dali na. I'm so hungry na. Di na, alam ko guyura. Sige, iho, padayon lang kamo. Abi, iya. Madam. Mahimo bang ikaw na usab ang musilbi namo sa lamisa? Sige. Salamat. Karon pa lang gani. Mura nagikumot-kumot ang akong dukhan nga nagtanaw. Nagikupta ni Dana ang bukto ni Auntie. O gikuyod kini paingon sa kananan. Diyos ko. Kayahon ko ka ang ilang kipangayo kikan ako. Abigail, Oh, huwag na nilas kumido. Lo. Lo. Musunod na ko. Feel at home, iho. Ayaw ka uwa nga mukaon.
When anyway, dili man usab kini ang unang beses nimo dinhi sa bahay, dili ba? Sama ka na usab sa sakop sa pamilya. Oh, Iha, why don't you serve Andy? Ay, here, Andy. Try this. Salamat. Igo na. Daghan na kina. Kinanglang mo kaon kang maayo. Wa ka usab mo kaon dito sa ospital. Kay matod nimo, dili ka ganahan mo kaon dito. Well, we're the same. Di sab ko ganahan mo kaon dito. I don't like the smell. So, kaon na maayo. Sige. Lami. Nakailakay ko ining Mountain Plada. Abi, the best kig ka nga muluto og minudo eh. Salamat. But of course, mamang gani nga gikuha ko siyang kusinira. Siyang kusinira karon aron nga mapahimuslan ang iyang kaalam sa kusina. Abay, sabay na lang mo kaon. Bikil, palihog ra ko sa dessert. Ipahimutang na diridaan. Sige, madam. Excuse me. Oh. Ay, ako na lang may pahimutang anak dito sa lamisa, Inday. Ayaw nang. Ako'y gisuko, mong. Ako usab ang mutuman. Usahalan ba'y naa? Nga natripan ka man ni madam nga suguon karong adlawa. Nagpinag-uman siya. Di man sa kumay mong mubalibad nang. Sa akong tanaw. Mura man og diligikan sa ospital si Ma'am Dina na. Kay tanawa na kon. Saya man kay iyagdag way. Tatanawa. Muanam og sandig agyag ulo. Ngadto ni dong Andi inigpahiyom niya. Murag klaro na yung kaya. At pagkagusto nitong Ma'am Dina ba anang dong Ande? Ay unsa man kamo may suod gyud nga suod kay mong anang bataa ba? Salan man. Wala gyud ka na siya uyap. Sige na nga. Ihatag ko na nilang dessert. Biyaan taon na ka. Human sa graduation, unya na ako pohon, madam. Plano na akong mo review. Aron, makaptake na yun sa board. Aron sa ingon, kung makapasar ko pohon, mamahimo na akong licensed engineer. O matuman na ako ang akong mga pangandoy. Oh. Diarang inyong dessert, madam. Oh, thank you, Abi. Oh, sige na. Sawin na kami sa pagkaon. Take your seat. Salamat, madam. Di lang... Ay, naanad ka ng mukaon din ni Abigail. You don't have to say thank you. Iho, Andy. Hay na ba kitang dapita? Yes. Kung mao ka na ang imong plano, then why not work with us? Ha? Dako kayong akong kumpanya, iho. Og nakinahanglan ko og mga sama nimo. Fresh. May daghan pang mas nindot nga ideya og kukihan. Imo kong gi-offeran, madam? Why not? By the time nga mahimo ka nang usaon niya kahingpit nga inhinyero, mulingkod na usab niya si Dana sa usa ka labing mahinungdanon nga posisyon sa kumpanya. O gusto ko nga naa ka to assist her. Ha? Ako? Yes, iho. Assist Dana. No. Dili lang pag-assister sa akong apo ang gusto kong imong buhaton. Gusto kong dili ka na gyud mo biyaw niya sa iyang kiliran. What do you think, Abi? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!